Asa mo to si Kap? Uy, matagan kong kwarta. 346 minutes late. BarbieLot's. Uy, isudan. Parang di ko pada ako banagod. Sama ni Oy, isudan. Uy, nak! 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 Uy, nak! Pamatan ako na mo, hayag na kayo. Watay sudan na ba? Baka wala masisilingan dito ka. Sino mo ikakuha dito? Ba si mama? Uy, masige magkutungit ko. Nahot na lang kwartas. Ban! Uy, Sam! Sam, bakit ka mama? Uy, kang ikuot ba? Ni mo na nakon kumuli. Sige, tungit da! Sa... Sikwan ko ang... Wala gitik kwarta. Uy, magwatag mangga na. Ikaw, kapoy, siya pagbuntag mo. Uy, pagdali ko na tira ko no, kay watay kaunan ni. Mama, sige magkutungit good. Sam, si mama. Uy. Asa naman mo? Mugang laagasan mo, yung muli mo mukhaon. Mangwa ni bangga, uy, kay grabe na chud ka gutom na kay tanan. Mo gyud. Tura. Mangga. Turaho. Unto tayo piit, be. Yes, Mirati, wala di mabot ati, uy. Ako, be. Ikaw di lang na kasi. Uy, bakit mo yan Ay, Kap, sorry, Kap. Sorry. Katori mo. May doon mangga o. Dagang mangga diri o. Doon na kayo. Mangga rin ang Kap. Manaw sa makeup. Papuya di ani. lang o. Uy, dali mo, dali. Dira, 1,000. Ihatag niya sa inyong mama. Palit yung bagong panty. Salamat, Kap. Few moments later. Ma! Oh, salamat, Sam! Naaming 1,000. Hindi mo 1,000. Ako sabi. Nagatak mo rin ni Kap na kay Para palit o. panty! Abi sabi. Ano magpapayat magpanting ano ba dikit panting dito. Gusto mong gadi ay tagaan ko kwarta di ka. Eternity later. Asa mo to si Kap? Uy, matagan kong kwarta. 346 minutes late. Uy, di ba na? Kanaog ko na dira. Babadlong rin ka, tiguwa nga ka. Huwag kayo makaon sa inyo. Dali. Daraw, 50. Ala! 50 ha? Sasbiyo. Ang bugas biya, noodles ka pa. Ipalit na bleed, ha? Kimi no toriko ni natte shimaeba kitto kono natsu wa chuu. For more video, pang good vibes. Don't forget to like, share, and subscribe. It's me, Barbie's Life, na nagsasabing, ang buhay ay umuulan na ng kaligayahan. Thank you! Thank you for watching.